Pormal nang gipasiga sa lokal nga gobyerno sa General Santos City ang Christmas tree at tubangan sa City Hall kagabi, Nobyembre 28 nga paagi sa ilang pagsaulog sa Yuletide season sa syudad. Apil sa gipasiga ang mga Christmas lights decoration sa Plaza General Santos, City Hall Drive ug Pioneer Avenue nga nagkitap-kitap nga makaagni sa mata sa mga tawo hilabi na ang giant Christmas tree ug mga nindot nga lanterns nga gihimo gikan sa Pampanga. Gipanguluhan ni Mayor Lorely Pacquiao ang ceremonial lighting sa mga Christmas decorations kagabi. Kini ang unang higayon nga si Mayor Pacquiao ang nanguna sa seremonya isip inahan sa Jensan. Gipasalamatan sa mayor ang katawhan nga misaksi sa programa. Apil sa gipasalamatan ang mga tao nagpaluyo niini aron na mahimong posible ang tanan. Lipay din tayo, nalipay din tanan ng mga city officials. Kaya kung nakita nato, unsa na excited ang kamawan sa General Santos na masaksihan ang atong pagpasiga sa pinakatuig na atong libulat dini sa atong pinalakang syudad sa General Santos. Dani mga resort ko, panahon sa Pasko. Ginahangyo na ko ang tanan na kita padayon sa palaghiusa o atong pasayloon ang atong mga resuonan, mga dunay mga nasakitan nako na biskat gamay nga istorya. Gidugok sa mga tawo ang gihimong lighting ceremony. Mas nalingaw pa gyud sila pag-ayo sa makahinganghang fireworks display nga highlights sa aktibidad. Miduyog sab sa lighting ceremony ang mga city officials ug ubang ahensya sa lokal nga gobyerno. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.